Hinusag pasahero ron. Uy, wag mo sakay ba? Lami na gyud ta kay banking banking anak ni Skyla ba? Uy, tama ganay pasahero. Masayro ka? Unsay tanaw nimo nagparking-parking nako dire? Ang pasahero gyud ko. Ah, tuha pod nimo. Unsa man na imong motor? Kondisyon na. Kondisyon kay nay katong isang adlaw balintong ni pero gahapon naayo na. Eh, pag sure ba? Buntis ra ba ko? Eh, mabuntis pa day ka te, pila ba ka bulan te? Unsi ka tuig na ni? Hapit na ko manganak. Iti ano? Sige, sakay na. Hinay-hinay lang ha. Okay na ni? Oh, okay na lang. Bisag buntis kay unsay ka tuig. Sige, tara na. Unsay tara? Kulang pa oy speaker sa matumba ta na. Aw, okay. Boss, buringot. Ay, tama gyud na day, buringot. Kay dugay kog driver og buringot. Aw sa ato pa, kabisado na nimo mga dalan dito. Ah, og dalan na iskutan day, kabisado na ko na kay agi na ko kog hakbog pangpang. Tarong-tarong di akol ba? Pero kaloy sige na day, wa gyud maunsa akong daong kay pag abot ako sa ubos, gitukod akong dila. Gwapo gapon. Napoy pagkahanginon ning drivera ni. Dai, sakay na. Giya. Boss, okay na ni boss? Ay sa day, kulang pag isa day. Di ta molarga og di mapuno. Gansis torno. Eh, ulita po di mo pasahero oy. Papot-apot sa ta ha. Kay basig na pa maabot ron, larga na lagi taron. Bantay bitaw madisgrasya taon niya ha. Bossing! Baka hindi ba diya? Tama kayo. Isa na kuwang. Okay ba ka na? Murag, puno naman kayo mo? Okay pa sa right. Bisag pagpila ka mo kargaon ako. Sakay na tre. Sige, tama-tama po, dili ko. Sige, panggunit mo kay malarga na ta. Waryura po mo siliter yung tawhana oy. Boss, lisensyado ka, boss? Boss, tarong-tarong na boss ha? Wabay kong kaapil og dayong. Na, delikado ulit kag wa kay dayong. Pumaunsa kay paano da kag sapa? Sige, panggunit ko diha ha, kamlarga na ta. Pila ka minuto inyong gusto, abuto na to. Minuto daw. Kapulo ka kabo drive, boss? Ay, nakaminos mo ba? Larga man pa na ako ni. Murag dili driver og buringot. Sige, maglarga na ta. Ba't siya po dani oy, makuhaan gani ko. Lisod po nga batse man ito ang gagyan, iba simentado. Boss, hinaya po na natong dagan oy, nagdali man gud ko. Ay gusto gid mo kusog ha, sige. Panggunit.